Ito nila. Say kuwang ba? Ha? Saan sa may kuwang? Ha? Ayaw mo mag-tiktok. Ay na, nayabag ng saon mga kagahe. Limutan na ko sa inyo yung kuwan. Ha? Sadyo na nasaya ba? Oh. Oh, di ko masilbi ana, Marta. Dito ma. Silbi ana, mahimo man tang bayot anang kana. Kabati ana. Sayo sa muriya kay matanaw ko. Sige, sayo. Bantay ka. Say tanaw. Oh. Mo na ni katawa dari kanina. Sige, tanawon. Matanaw ako diri. Say kuwang ba, say kuwang. Ni mo din ay kuwang. Sama ni mga TikTokers diri sa kan katipunan. Mga TikTokers kani. Sa tao ni. Be, tanaw na to ni be. Sunod ya, wa mo gyud sayo na TikTok. Dali ha. Tara, be, sige, sayaw. Be. Kaya balik ka sunod ka ha. Na. Sabat tataka man lang mo pa gani. Ulit sila niya. Ada. Mag-isa kay mana ya, oy. Bro. Taka ka lang mo diyan. Sige sayo. Dito. Oh, kana mo diyan ka kamu ya lang ha. Wala na. Ay, gusto mo kaya ha. Ya, bag naman eh. Ingat ya. Sayo, tagato ni. Ingat. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. Tugtog. Kami sa ginahan niya ha. Kami sa ginahan. Handa mo ako talo. Diwan na. Oh, dobra. Oh. Ana. Dawai ko. Wala sa mo. Kanang kita na. Nakawindow ba? Pwede diri ka na. Ana ito. Kaya ano sila mukuan ba? Kita. Biso Makita lang, dito pa dadalhin ko ana. Otro na ko. Ismo sa dili magamay kay para makita ka. Ha? Oy. Tanaw na ito. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Makita na kuya ko dito pan. Ato man. 1, 2. 1, 2. Ana. Oh. Nagkana na dito. Kaya wala ya 1, 2. Kaya protest. 1, 2. Kita naman kanan. Kedua ya. Balhan? Oh. Balhan?